Hi everyone! Maayong adlaw! Blessed Sunday sa atong tanan. Nindot kaayo magpadagat karong adlaw mga palangga. Sayo kay sa buntag, ingon ani kanindot ang atong panahon karon. O grabe kanindot sab kaayo sa dagat dinhi. So kay adlang Domingo man mga palangga, magpadagat na pudta. Kamo, unsa may mga plano ninyo karong adlaw mga palangga? Perti naman gid kaayong inita sa ato ang panahon karon. Murag daghan gid kay magpadagat karong panahon na ba? Sa mga magpadagat dinha mga palangga, ayaw gid mo kalimot og butang og sunblock sa inyo ang skin para iwas sunburn ba. Ampingi gid ninyo inyong kaugalingon mga palangga kay wala ra bay gaamping ninyo. Mo na ilang giingon, bahalag walay gaamping basta gaamping tas atong kaugalingon, di ba? So ingon ani kanindot ang tubig dinhi karon mga palangga. Grabe. Kana bitong makita nimo ang ilawom sa tubig. Oh, unsa ka tin-aw ba? Kay dinhi mga panahon nga makarelax pud ta mga palangga, di ba? I-enjoy lang gid nato ang ato ang holidays karon. Mas nindot gid pud kaayo ning ingon ani nga mga outdoor activities mga palangga kauban ng atong pamilya. Ug ako dinhi nag-enjoy ra gid ko kaayo mga palangga kay panagsarasab kay mahitabo ni ingon ani sa amua. Kana bitong feeling nga muratag ni balik og kabata. Makagana man gid pud kaayo og makagaan sa feelings mangud mga palangga basta niya ta sa nature. Basta ingon ani na gani nga mga bonding di gina mawala ang ato mga lamian nga mga pagkaon. Mas tiyada man gid kung daghan ta og balon kay mas lingaw. Mao ni mga panahon nga di sa ta mag-diet mga palangga. Plus dungagan pa sa view. Grabe oy, makarelax gid kaayo mga palangga, makasayaw gid ka ba. Basta mga palangga, kung asa man galing ta manglakaw aning ato ang holidays karon, mag-amping gid ta kanunay. Limtis na ninyo inyong mga problema dinha mga palangga, i-enjoy sa ninyo ang inyong holidays. Ug sa ato mga palangga dinha nga very hardworking people. Mao na gid nga panahon nga makarelax na gid mo mga palangga. Sa pila ka mga adlaw ug bulan nga inyong pagpaningkamot, pagpanarbaho, wala nay time mag-relax. Deserve na pud ninyo ni karon nga holidays mga palangga. Kini bitaw ingon ani nga feelings nga maglingkod ka, hilom kaayo ang palibot, madungog nimo, tingog ra gyud sa nature, walay sasaw sa mga tawo, wala sab kay hunahunahon sa nga mga problema dinha mga palangga. Kana bitaw mag-focus sa kasi mong kagalingon, mag-meditate ka, then maghunahuna kag unsay mga nindot nga plano. Grabe kanindot gid kaayo sa feelings mga palangga kanang ingon ani bitaw. Samot na siguro mga palangga kung kauban nimo imong palangga dinhi. More memorable og meaningful gid kay imong pagbakasyon palangga, di ba? Bitaw bisag nag-inusara tas atong kinabuhi langga, okay ra gid na kaayo. Basta og asa ka malipayon, buhata palangga. Ayaw sayangi ang mga panahon. Kay lumalabay ra gid pud tang tanan aning kalibutan na mga palangga. Mao nang tagaan sab nato og panahon atong kaugalingon.